Amen. Hallelujah. Maayo ang Diyos kanatong tanan, mga igsoon. May gabi sa tanan. May gabi sa tanan. Nagapaminaw karon sa The Potter's Community Worshippers, labi na sa Pakibato, sa Indangan, o saan pa sa atong tanan nakadungog karon. Karong gabi una, mga igsoon, kita mag-duo sa atong buhi nga Diyos, pinaagi sa pagtuon siyang pulong. O sa atong pagpadayon, mga igsoon, kita mag-duo sa Ginoo, pinaagi sa pag-ampul. Let us pray. Kanimo balaan o magmaw na mong buhing Diyos, daghan salamat Ginoo sa imong pagkamaayo sa mong kinabuhi. Taliwala o Diyos sa mga niabot ka namong namudamhan ang mga pagsulay, ang imong pagkamaayo, ang imong pagka-Diyos, nagpabilin sa mong kinabuhi. Busa pinagyan o God, kami nakadawat kami og kalipay, kalinaw og gugma gikan diha kanimo. Karon takna og God kami o Dios magapaminaw Ginoo sa imong pulong og makadawat kani og God sama sa panalangin Lord na din mo kani makahatag ka namo kadasig na dili makapadayon kami mga lagad diha kanimo. Ginoo dihog ang matagusa nga din Lord sa mong pagmaminaw og God mabati namo og God ang imong paglihok sa mong kasing-kasing sa mong kinabuhi Ginoo nga din Lord kana nga presensya Ginoo kana sa paglihok nimo og God kami Lord makaangkon og comfort taliwala unsa may magiaan namo nga problema Lord na madasigon jud kami na mudayeg diha kanimo kausab og God kami nagkapasalamat abrihita na namo sa labutan Ginoo pinagi na og God masabtan gyud namo unsa man ang pulong madungog karon og ma-apply namo sa mong kinabuhi sa adlaw-adlaw namo nalakaw niini nga kalibutan og God. We praise your name O God, ang tanan dungog himaya kanimo lamang og ginintanan among giampo tungod lamang sa pangalan ni Ginoo Hesus. Amen og amen. Magkausab may gabi isa tanan. Karong nga gabi yung mga igsoon, ako mag-eskot mahitungod sa Jesus, the way to a better life. No, kita mga igsoon sa itong kinabuhi, gusto yun na to. Number one goal, usa na to pinaka-popular na goal sa itong henerasyon karon mga igsoon, mao kaning maayong kinabuhi. A good life, a better life. Kana nga pangandoy o damgok, dili ka na bago ka na to. Mao ka na ang mga desire sa mga katawan o sa atong mga lakaw o plano sa atong kinabuhi. Busa karon nga gabi mga igsoon, kung bit-bit ninyo ang inyong Biblia, palihog kong open dia sa John chapter 14 verse 1 to 6. Amen. Nagaingon dia mga igsoon, si Jesus magaingon, "Do not let your hearts be troubled. You believe in God, believe also in me. My Father's house has many rooms. If that were not so, would I have told you that I am going there to prepare a place for you? And if I go and prepare a place for you, I will come back and take you to be with me, that you also may be where I am. You know the way to the place where I am going." Thomas said, "Lord, we don't know where you are going, so how can we know the way?" Jesus answered, "I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father except through me." No, ang kanto nga pulong mga igsoon na kahatag ka na to o usa ka dasig na din naadyutay dalan nga paingnan sa maayong kinabuhi. No, ang pulong ni Jesus nagpakita ka na to sa dalan o pamaagi nga to sa kinabuhing walay katapusan. Dili man nato kini makitan pero secure kita diha kay si Kristo pinaagi sa atong pagsalig o pagtuo diha kay Jesus. Apan, naay usa ka isyu sa atong kinabuhi mga igsoon. Mao kini ang willingness to believe nga usahay makapangutana o makahunahuna kita nga nabagyud bay maayong nga kinabuhi diha kay Kristo Jesus o a better life. Mga igsoon, naay mga pipila nga bersikulo na makita sa Biblia mahitungod sa kinabuhing walay katapusan. Pero kini nga bersikulo diha sa John chapter 14 1 to 6 puno kini sa saad na si Jesus Kristo nagasulti kanato nga "I am going to prepare a place for you. And I will come and get you." Tungod niini mga igsoon, makalantaw kita sa kinabuhing walay katapusan diha kay Hesus Kristo na nagsaad sa tanan niyang sa tanang nagtuo diha kaniya nga walay maayong kinabuhi diha kaniya og makuha nato nang maayong kinabuhi diha lamang kaniya. This is one of the most basic and important passages in the scripture. How can we know the way to God? Only through Jesus is the way because He is both God and man. By uniting our lives with His, we are united with God. Trust Jesus to take you to the Father, and all the benefits of being a God child will be yours.
Trust our Lord Jesus Christ, musalik ta sa tong buhi nga Dios o si Jesus nga tagaan to gyud ta niya og bitter life. Maayong kinabuhi, kitang tanan maog yun na atong mga damgo, mga igsoon. Mao na atong mga goal, mao na atong gina-desire, maayong kinabuhi. Pero sa atong kinabuhi, mga igsoon, natay mga tinhuan, natay mga natay gitawag na misconceptions o sayop nga pagsabot, no? But Jesus Christ correct all our misconceptions. Amen. Gi-correct, gipasabot ni Jesucristo sa ato na kanya itong mga mali na pagsabot, dapat gibago niya, iyang gi-correct o iyang gitama. Busa pinagayan ng mga igsoon, usa din ato mga gipangunahuna, may tungod sa maayong kinabuhi. A bitter life. Dagang mga tao, mga igsoon, dagang mga kaubanan na ito, biski atong silingan, atong higala, ibin usahay kita. Masukod na ito ang maayong kinabuhi, pinagi nini, material prosperity, pleasure of popularity. Usahay, dira na to masukod ang maayong kinabuhi. Maayo kailang kinabuhi, kay dato sila. Maayo ilang kinabuhi, kay artista sila, popular sila, ilado sila. But Jesus Christ correct that, no? Giusab niya ang atong pagunaw na sayop nga idea may tungod sa maayong kinabuhi. Ngalong dagag nagahunahon ng mga inana, uniini mga igsoon, nga din ang maayong kinabuhi, makuha lang sa inani nga kinabuhi, material prosperity, pleasure, popularity, ganun dagag ina na nagahunahuna mga igsoon, because nagatuo sila sa duha nga pulong, may tungod kani nga pulong mga igsoon kini happiness and peace. Usahay kita pod mga igsoon, okay lang basta malipay lang kog malinawon, pero kanina malinawon o kalipay mga igsoon kani makuha nila sa material prosperity, pleasure o popularity, kabalo ta mga igsoon, lumalabay lang ng tanan. Muna, si Jesucristo mga igsoon, atong Ginoo, gusto jud niya baguon ang tanan. Gusto niya, lisdan atong pagunaw na nga din, ang kanang material na prosperity, lumalabay lang. Ang pleasure, lumalabay lang ng tanan. Ang popularity, lumalabay lang ng tanan. But, sa tinood lang mga igsoon, but even on our observation reveals that most wealthy people, high living, famous people are extremely unhappy and lacking inner peace. Nga naman mga igsoon, naagya po'y kulang sa ilang kinabuhi. Sama gud sa itong kinabuhi, gusto na to malipay, gusto na to dagantag kwarta, dagantag may nani. Para sa to, mao ni ang bitter life, mao ni mayong kinabuhi. Pero usay mga igsoon, o dili po doon sa'yo, marag tinood yun ni, na naagya po'y kulang sa itong kinabuhi. Na kanang kulang mga igsoon, usay, dili na mahatag sa kalibutan. Amen. Si Jesucristo mga igsoon, atong Ginoong Jesucristo, iyang gikurek ang atong mali na sayop na pagsabot ni ining maayong kinabuhi. Gitudloan ta niya nga sa atong Ginoong Hesus na kinahanglan yun nato o kaning tanan nato makita na mga maayo para sa atong pananaw o prosperity o unsa ba, material prosperity, popularity, kaning tanan lumalabay lang. Iyan ang gitulo sa to, kaning tanan diri sa kalibutan, kanang mong makita na kaayuhan, lumalabay lang ng tanan mga igsoon. In Luke chapter 12 verse 15, it said, Jesus said, then he said to them, watch out, be on your guard against all kinds of greed. Life does not consist in abundance of possession. Dili lang sukatan ang kinabuhi sa daghan kag posisyon, daghan kag kwarta, no? Daghan kag mga material prosperity. Unsa badya imo makita, prosperous kay ka sa imong pananaw, pero dili lang diha ang sukatan. Mao nang ginaingon ni Jesucristo diha kanato. O gatong Ginoong Hesus, he offers a peace which things of the world cannot give, and a joy which is complete and full. In John chapter 14 verse 27, Jesus said, peace I live with you, my peace I give you, I do not give you as the world gives. Do not let your hearts be troubled, and do not be afraid. And also John 15, verse 9 to 11, as the Father has loved me, so I love you. Now remain in my love. If you keep my commands, you will remain in my love, just as I have kept my Father's command and remain in His love. I have told you this so that my joy may be in you, and that you are, and that your joy may be complete. Amen. No? Ang dili mahatag sa kalibutan, para kanato maigson, mahatag kini ni Ginoong Hesus. No? Kalinaw, kalipay, o tinod nga gugma, mahatag ni sa atong Ginoong Hesus. Ang tinod na kalipay o kalinaw, dili mahatag sa kalibutan, pero andam ihatag ni Jesucristo ang tinuod nga kalipay o kalinaw diha kanato. Muna mga igsoon,
ang happiness o ang joy na atong ginasukod sa imo na gusto sa atong Ginoong Hesus, usabon niya ang atong mga pagsabot sa kalipay. Nga din ang kalipay dili lang makuha diri sa kalibutan. Dili lang sukdanan ang material prosperity, ang pleasure, ang popularity, ang unsaman, unsa sukdanan nato sa kalipay kun nata diri sa kalibutan, dili lang na mao ang sukdanan maigsoon. Ang tinuod na bitter life makuha lang jud nato diha kay Kristo Hesus o sa atong Ginoong Hesus Kristo. Giunsa niya ni pagbuhat, no? Giunsa ni Hesus Kristo na gibuhat, gihatag kanato ang maayong kalipay o maayong kinabuhi. Jesus leads the way to a better life by identifying and removing the real problem, no? Gitanggal niya, gi-identify niya ni sa atong Ginoong Hesus, kabalo po taon sa jud ang tinuod nga problema, mao kani ang sala. No, iyan ang gitanggal o iyang gi-identify. Unsa man jud ang cause, no? What is the cause of so much unhappiness? Nganong unsa man jud ang cause nganong dili jud ta malipayon? What deprives so many of inner peace? Nganong dili man jud ta malinaw, no? Naadyutay kanang dili jud malinaw natong kasing-kasing na kuha nato nga din usay atong mailan even sa atong kinabuhi, no, sa atong pagpangalagad. Lord, dili ko at peace nganong ni. Wana na identify na og nakita na sa atong Ginoong Hesus Kristo. What is the cause of these things? Unsa man jud, Jesus declared that the source of sinful hearts of men. In Mark chapter 7, verse 21 to 23, for it is from within, out of person's heart, that evil thoughts come, sexual immorality, thief, murderer, adultery, greed, malice, deceit, lewdness, envy, slander, arrogance and folly. All this evil comes from inside and defile a person heart. Mga igsoon, atong nasabtan dito, no, nga diin tungod sa atong kasing-kasing a sinful heart of man, no, naatay pagunahon na kana kaning dili jud tinuod nga malinaw, makaunahon na tag dili maayo. Akong gibasa ni mga igsoon sa Bisaya nga version, no. Ingon pa sa Marcos kapitulo 7 versikulo 21 hangtod 23. Ingon pa di kay gikan sa kasing-kasing sa tao ang daotan nga mga pagunahuna nga mao ang nagatukmod kaniya sa pagpakighilawas gawa sa kaminyuon, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, pagkahakog, paghimo sa tanang matang kadaotan, pagpalimbong, pagbinastos, pagkasina, pagsulti og daotan batok sa isag katawo, pagsigarbo og pagdinuang. Kining tanang daotang binuhatan gikan sa sulod sa kasing-kasing sa tawo og bao kini ang nakapahugaw kaniya. Atong masabtan mga igsoon, tungod kanang naigingon sa Proverbs, no, sa panultihon, gingon dito na guard your heart because it is the wellspring of your life. Tinood na mga igsoon, ato yung bantayan unsa ang nasa sulod sa tong kasing-kasing. Kaya naman, sometimes tungod sa tong pagunahuna unsa ang sulod sa tong kasing-kasing, dili na to na mabantayan, mugawas yun na sa atong pagkinabuhi, sa paglakaw, sa kung asa ta moad to, no, as we walk on the path of this world, no, dili na to mabantayan as even we are following Jesus Christ. Kaya nga naman, wala tayong inner peace na apadyo'y daotan o napadyo'y evil na nasa itong kasing-kasing. Diya sa Santiago Kapitulo 4 verse 1 hangtod 2, nagkaingon diya, unsa ba ang hinungdan sa inyong mga away o mga kasamok? Dili ba tungod man sa inyong daotan ng mga tinguha nga nagasamok sa inyong hunahuna? May mga butang nga inyong gipangandoy apan dili ninyo maangkon. Busa, gusto ninyong mupatay sa inyong isag katawo. May mga butang nga naibgan gayod ninyo, o kung dili ninyo maangkon, mangaway kamo. Dili ninyo kadto maangkon tungod kay wala man kamo mangayo sa Dios. Atong masabtan mga igsoon, sa atong duha ka bersikulo na gibasa nga diin, tungod jud sa atong hunahuna lang. Tungod kung wala ta nang duol sa atong buhi nga Dios, kung wala jud nato gilantaw si Jesus na mao ang atong mangluluwas, o unsa ginalantaw nato atong gidawat si Hesus Kristo nga mangluluwas, pero usahay man gud mga igsoon naagya buntay mga sala na fully wala pa jud nato na surrender sa atong buhi nga Dios. Busa pinaagya na mga igsoon kanina mga sala, usahay moay mugiya ka nato para sa pagpabuhat og dili maayo. Muna mga igsoon, wala tay kalipay o wala tay kalinaw sa tong kasing-kasing. Porkitang tanan, gusto yun tag maayong kinabuhi. Atong masabtan mga igsoon, nakita tao lang, dili ta Diyos, no? Tao lang yun ta, kinahanglad yun na to atong Ginoong Hesus na mo'y mutabang ka na to para sa paglakaw o sa pagmugiya ka na to sa paglakaw na din kung asa tamuad to, uban yun na to siya sa tong kinabuhi. O mga igsoon,
ginadasi kamong tanan nga kung sa man mga sala na nagyapo sa tong kasing-kasing atong iisa sa tong buhi nga Dios, sama sa Ginoo ni Santiago, no, atong madungog dito kay nganong natay ginaampo nganong dili hatag sa Ginoo sa tuwa kay napatay ginabitbit nga dili maayo, busa modul ta uban sa kamaayo sa Ginoo sa tong kinabuhi og magpasay mga hitag pasaylo sa tong buhi nga Dios. Ang atong Ginoong Hesus iya kining gitanggal sa atong kasing-kasing unsa man ang mga sala. Sa unsa nga pamaagi niya kini gitanggal sa atong kasing-kasing? Atong pagabasahon diya sa Tito kapitulo 3 versikulo 3 hangtod 7, nagayon diya kay kaniadto, wala man kita masayod sa kamatuoran may tungod sa Dios. Og dili kita matinumanon gipasilaag kita sa og nahimong ulipon sa mga kailibgon og tanang matang sa kahilayan. Naghari ka nato ang daotan ng mga tinguha o kasina, gidumtan kita sa uban o kita usab nagdumot kanila. Apan, miabot ang panahon nga gipakita sa Dios nga atong mangluluwas ang iyang kaayo o gugma kanato. Giluwas niya kita, dili tungod sa atong maayong binuhatan, kundili tungod sa iyang kaluoy kanato. O gibuhat niya kini pinaagi sa Espiritu Santo nga nagluwa, naghugas ka na to o naghatag o bago nga kinabuhi. Madagayaong gihatag ka na to sa Diyos ang Espiritu Santo pinaagi kang Hesukristo nga atong mangluluwas. Aron pinaagi sa iyang grasya nga pa, na magpakamatarong ka na to, maangko na to ang kinabuhi nga walay katapusan nga mao ang atong gilauman. Amen. No, gihimo tag matarong sa tong buhi ng Diyos. Taliwala sa atong sala na atong ginabuhat, mga igsoon, iya kaning gitanggal ni Hesukristo. Namatay siya sa cross para sa atong kinabuhi para makaangkon ta og maayong kinabuhi. Ginatawag na itong bitter life. No? Kaya nga naman, Jesus Christ is the way to a bitter life. Gihimo tanyag matarong, gihimo tanyag angayan na matubang diha kaniya. Pinaagi sa iyang gawas iyang pagkamaayo, gugma, kaluoy o grasya sa Dios diha kay Hesukristo, kita na luwas o nahimong matarong sa iyang pananaw. Amen. Kalami no, nga din, usa di ta kamasala, pero tungod siyang pagkamaayo, tungod siyang gugma, tungod siyang kaluoy o grasya, kitang tanan na luwas pinaagi kay Hesukristo. O kitang tanan atong masabdan, uy, asa dyan na mo ni makuha ang bitter life? Asa na mo ni makuha ang maayong kinabuhi? Balikon ako, Jesus is the way to a bitter life. This took place when we experience the washing of regeneration and renewing of the Holy Spirit. In the other words, Jesus removes the problem of unhappiness and lack of inner peace by removing the cost. Unsa man dyan ang cost tungod natay unhappiness, nganong natay wala tay inner peace because of this sin, sala. Tungod sa sala, mga igsoon, wala tana. So ginadasig ta ni Hesukristo, mga igsoon, atong gibasa ganina dya, sab, na din atong nasabtan dya sa Juan o sa John chapter 14, na din nagadasig atong Ginoong Hesus na siya dyan ang dalan, siya ang kamatuoran o siya ang kinabuhi, na dili dyan ta kaadto sa atong sa Diyos Amahan kung wala siya. No, na din dili ta kaadto sa kinabuhing maayo sa better life kung dili jud ta mosunod kay Jesus Christ. O giyang gitanggal kini para kitang tanan makauban makaadto diha kaniya. Mao na yang pagdasig sa ato mga igsoon, ning kaning mga sala mga igsoon, naa ka nato por iya nang gitanggal. Amen. Salamat sa Ginoo. Usa pa jud mga igsoon, Jesus leads us the way to a better life by teaching us to seek a new goal in life. Tung una, natay mga ginahandom sa itong kinabuhi. But si Jesus Christ, mga igsoon, yatang gitudluan, yatang gitabangan para makabalota unsa atong bagong nga goal sa itong kinabuhi. No? Atong goal, basta, tung una siguro atong goal, basta makakaon ako 3 times a day. Pero karon tung once na nata kay Jesus Christ, itudluan ta sa itong buhi nga Diyos, not enough lang mukaon ko 3 times a day, but kailangan po kong maampo more than 3 times a day. Kaya nga naman, kana nga kinapinaagi yung mga igsoon kita, makigistorya sa itong buhay nga Diyos, o makabati itag maayo o malinawon nga kinabuhi. Kaya nga naman, kabaluta, nadiin kita karon nagalakaw na uban si Kristo sa itong kinabuhi.
Yatang sa tinudlang mga igsoon, giwarningan ta sa tong buhi nga Dios. He warned us to the fully seeking after riches. Yatang giwarningan o Jesus Christ warned us na din ay dili jud ta mag kanagining magbase lang ang atong kalipay, ang maayong kinabuhi sa kanang mga makita lang nato. Sa mga butang na din kana mga butanga kabalo man yutan mo lumalabay lang, but Jesus encourage us ayaw lang jud dili lang jud nato i-focus ang atong attention sa mga butang na atong makita lang, but katong mga butang na din mga spiritual katong buta sa but spiritual gift sa gihatag sa Ginoo sa tuwa, ang mga butang na din espirituhanan sama sa tumbuhi nga Dios na ginabuhat niya kanato sa iyang kaayuhan, ang kalipay ug ang kalinaw yang ginabuhat kanato kana makita nato kung was kita naga-focus ta sa tumbuhi nga Dios. Matthew chapter 6 verse 19. Ayong padre, do not store up for yourself treasures on earth where moth and vermin destroy and where thieves breaks and steal. Amen. No, ato pagabasaon sa Bisaya nga version, ayong padre, ayaw kamo pagtigam og bahandi alang sa inyong kaugalingon dinhi sa kalibutan tungod kay ang gagmayang mananap og ang taya mukot-kot niini o mahimong sudlon sa kawatan ang inyong balay aron mangawat. Wow, no? Tungod, nganong ningon si Jesus sana? Because kanyang mga butanga, they are perishable. No? They are open to thief. No? Madaot na dyan na siya. Si Jesus Christ kabalo siya unsa atong kaugmaon. Unsa ang may tabo sa tuwa in the future. Nasayod siya. Una, ginadasig ta niya, ayaw lang dyan ninyo i-focus inyong attention sa mga butang na inyong makita lang din sa kalibutan. But you store treasures in heaven. Amen. Ginatudloan po tayo ng mga igsoon na put our treasures in heaven. In Matthew chapter 6 verse 20, nagaingon dyan, but store up for yourselves treasures in heaven. Wow, and where moths and vermin do not destroy and where thieves do not break and steal. No, ingon pa si Jesus, sinoon pagtigong kamu og mga bahandi dito sa langit. Amen. Kay dito walay gagmayang mananap og taya nga mukot-kot og walay kawatan nga makasulod aron sa pagpangawat. Grabe ang pagdasig ni Jesucristo kanato. Na din, kaning mga butang na to makita, no, kitang tanan, unsa man itong ginagasig sa itong buhay nga Diyos na unsa man dito itong ibutang para sa langit, unsa man dito itong treasure para sa langit, itong ibutang, kaning kamaayos ni Jesucristo sa itong kinabuhi, ato ning ipakita sa uban, kana mga igsoon, usa na siya na nagbutang na ta og treasures sa langit. Na din, makadala ta ko sa kakalag, ya, sa tiilan sa itong buhay nga Diyos, kana mga igsoon, nakabutang na sa nag-isa ka treasure diya sa langit. Na diin, walay, dili siya, imperishable siya, o secure po siya, walay kawatan makasulod. In 1 Peter chapter 1, verse 3 to 5, praise be to God in the Father of our Lord Jesus Christ. In His great mercy, He has given us new birth into a living hope through the resurrection of our Lord Jesus Christ. And into an inheritance that can never perish, spoil, or fade. This inheritance is kept in heaven for you, who through faith are shielded by God's power until the coming of the salvation that is ready to be revealed in the last time. Amen. Madayago nun ta ang Diyos o Amahan sa atong Ginoong Hesukristo tungod ay sa iyang dako nga kaluoy kanato na tao kita pag-usab pinaagi sa pagkabanaw ni Hesukristo. Amen. Hallelujah. Mao kini ang mga nagahatag kanato og dakong paglaom nga may gitagana ang Dios kanato. Nga napanulundon kini ang panulundon atua sa langit. Kanunay nga hinlo og matahum. Hallelujah. Og dili gayod mawala og pinaagi sa inyong pagtuo, panalipdan kamo sa gahom sa Dios samtang nagulat kamo sa kaluwasan nga giandam sa nadaan sa Dios nga ipadayag sa katapusang adlaw. Ang Ginoo mga igsoon, ang iyang pagkamaayo, iyang pagka-Diyos sa atong kinabuhi, na siya'y giandam ka na to nga maayong kinabuhi. A better life. Magpasalamat ta. Daigo na to itong buhi na Ginoo. Kaya nga naman, siya, giandam na niya. Moto yung giningon mo, sa balay sa akong amahan, daga grooms. No? Maadto ko dito, ayun si Jesucristo, maadto ko dito para andamon ang lugar. Kung asa ko, tuasad mo. O mabalik siya, o ngayon pa niya, kung asa mo, ay asa ko, tuapon mo. No, kalami, no, nga diin, kaning ginahandom na to, nga maayong kinabuhi, ginaandam na ni si Kristo para ka na to. O sa liangan na to baton, tuhuan na to siya mga igsoon. Kaya naman, Jesus is the way
to a better life. Amen. Hallelujah. In Luke chapter 6 verse 22 to 23, yung padre, blessed are you who when people hate you, when they exclude you and insult you and reject your name as evil because of the Son of Man. Rejoice in the day and leap for joy, because great is your reward in heaven. For that is how their ancestor treated the prophets. Yung pa si Jesus Cristo diri, there are great nagdako yun nga gante na nagahulat ka na to dito sa langit. Muna mga igsoon, dili dyan na to kawadon ang pagsalig na to sa itong buhay nga Diyos. Dili dyan na to kawadon sa itong kinabuhi at itong pagtuo sa itong buhay nga Diyos. Kaya nga naman, kabulutan na atay great reward waiting for us, nagahulat ka na to dito sa langit. O kung diha sa pagbalik niya, mauban yun ta diha kaniya. Maangkon yun na to ang better life, ang maayong kinabuhi. Usabon ako mga igsoon, ang maayong kinabuhi, yes, diri sa kalibutan, gusto yun tag maayong kinabuhi, ayahay nga kinabuhi, no? Pero mga igsoon, ingnon ta mo sa tinuod, ang mas maayahay nga kinabuhi kung kita uban diha kay Kristo Jesus. Mag-uban ta niya, kung asa ta mo adto, kuyog na to siya sa tong kinabuhi. Kung asa ta mo adto mga igsoon, makaingin yun ta, maayog yun ang kinabuhi kay na ako, kay Jesus Christ. Amen. No? Jesus leads the way to a better life by giving us what we do not expect. Amen. Si Jesus Cristo mga igsoon, ginalita niya sa kinabuhi nga maayo to the better life by giving us na katong mga butang na wala na to expect na madawat na to. Una mga, once we learn not to make material things, pleasures and fame to our goals in life, but instead make following Jesus in His teaching our goal, He then provides us an unexpected portion of these very things. Bot pasabot mga igsoon, kung kita nagasunod ta sa atong buhi nga Dios, nagauban ta sa atong sa Ginoong Hesus Kristo, nagasunod ta sa iyang mga kuman sa atong kinabuhi, unexpectedly, no, wala ta na expect na moabot ka nato nga panalangin. Kana nga panalangin mga igsoon ginahatag na ni Hesus Kristo diha kanato. Na din makaingon ko dili man dapat dili ko angayan mo dawat ani, pero gihatag ni Kristo ni Jesus Christ kanato o sa Ginoong Hesus kanato. Kaya nga naman kinagbuha ta og maayo, taliwala sa iyang pagkamaayo sa itong kinabuhi. Diin mga igsoon, nadawat na ito ang inner peace o ang kalipay, kalinaw, mga igsoon o gugma, na din kana nga tinuod ng mga kalipay, tinuod nga gugma, makuha dyan na ito sa itong buhi nga Diyos, na mao si Jesus Cristo na itong mangluluwas. In Matthew chapter 6, verse 31, hantod sa 33, yun pa din, so do not worry saying, what shall we eat? What shall we drink, or what shall we wear? For the pagans run after all these things, and your heavenly Father knows that you need them. But seek first His kingdom and His righteousness, and all these things will be given to you as well. Naman tayo mga ginapangandoy, mga igsoon, kung kita nagapadayon sa pagpangalagad sa itong buhi nga Diyos, ihatag sa Ginoo kung saman itong ginadesire sa itong kasing-kasing. In unexpected time, loh, naabot sa tua ang atong ginapo. Matyala lang ta, ma-amaze ta, Lord, thank you. Kanira di ang susi na diin atong ginapangayo, atong ginapangandoy, mangalagad lang ta sa Ginoo, ang atong isang yaw, ang mga pulong, ang katong mga butang, igahatag niya kanato katong ginadesire sa atong kasing-kasing. And sa 1 Peter 1:8, it said, though you have not seen Him, you love Him. And even though you do not see Him now, you believe in Him and are filled with an inexpressible and glorious joy. Amen. And in the very exercise of living of Christ and following His example, we find peace and happiness. Amen. No, sa atong pagsunod sa atong buhi nga Diyos, sa atong paglakaw na uban siya, sa atong kinabuhi, makita ta, di lang ta makita, makaangkon ta, o kalinaw, o kalipay, gugma, nga diin ka ng mga butanga, dili mahatag sa kalibutan. Amen. Si Jesus Cristo mga igsoon, iyan na yung gingong sa tuang kinabuhi, na dili takatog langit, kung dili paagi, pinaagi diha kaniya. He said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Dito sa langit mga igsoon, diya sa balay sa amahan ni Jesus Cristo, o kay God, o kay Jesus, na a better life, na ay maayong kinabuhi.
The world sets before us goals which many people cannot achieve. And even if achieved, often do not satisfy. Tinood na mga Exxon. Makuha man nila, makuha man nato ang gusto nato diri sa kalibutan, pero wala gyapon, di gyapon ta ma-satisfy. Kanon man, nagyapoy kulang. But Jesus places before us goals which can be achieved and that do satisfy. All can store up treasures in heaven. All can live for Jesus. No, kana mga igsoon, diri sa ginaingon ni Hesus Kristo mga igsoon sa tong kinabuhi, diri sa kalibutan walay kanang dili ka ma-satisfy. But ito sa iya mga igsoon, sa iyang presensya sa tong kinabuhi, kung makiguban ta diya kaniya, kung gusto na tong better life, naadyo na makuha diya, naadyo satisfaction sa tong buhi nga Diyos. If there any doubt that doing this brings lasting happiness and much better life even now, just look at individuals you may know who is truly following Jesus. Outwardly, they may be suffering persecution or physical illness, but even then, they still have that joy that is full, that peace which unspeakable. Both pasabot mga igsoon, kung sa itong kinabuhi karon, sa itong pagpangalagad sa Ginoo o sa itong paglakaw, normal lang ta na tao, simple lang ta, sa itong paglakaw, dagantang mga katawa na din matinud-anon, makita na mga katawa na din matinud-anon ang alagad sa itong buhi nga Diyos. Usay, makita na ito sila ginabaybiay. Usay, ito makita sila, luoy, you know, nagsakit ilang lawas, inani ilang kinabuhi, naglisod sila. Pero nga nung malipayon gyapon sila? Nga nung nga sila'y kalinaw, nga din, dili na ma-explain. Nganong naa sila kalipay ni nani? Nganong mahigugmaon man sila? Nganong maluluyon man sila? Nganong inahani ilang kinabuhi? Nganong kami okay man akong kinabuhi unta kaysa ila ha? Pero kasi sila wala nani lang kinabuhi nila, kabus. Pero nganong malipayon sila? Tungod na ang mga igsoon, ilang nakita ang tinuod na maayong kinabuhi. Ang maayong kinabuhi naalandya kay sa Kristo mga igsoon. Kung kita mga igsoon makahunaon nata, nganong inana no? Lantawon nato ang mga servant sa tumbuhi nga Diyos. Na din katong matinud-anon na nangalagad sa iya ha. Dira nato sila atong mahimong good example na din tinuod yun di ay ang maayong kinabuhi diya kay Kristo, diya kay Jesus Christ. Kundili kita malipayon, kundili man malinawon atong kasing-kasing, kung nagapangita pa ta og mga maayong kinabuhi, mga igsoon, tugutan nato, tuguti na si Hesus Kristo mo'y mugiya sa atong kinabuhi. Sa karon, siguro, nagasunod naman ko, Pastor, nagasunod naman ko, Lord, yun ay naanigya po na akong kinabuhi. Hulata lang maigsoon, ugma damlag, maangkon ya po nato ang maayong kinabuhi. Kaya nga naman, Jesus is the way to a better life. Amen. Let Him take care of your problems of sin, which is the true cause of unhappiness in life. Let Him be your guide in giving you a new direction in this life. Let Him be your key to the good life. Jesus says He is the only way to God the Father. Amen. Some people may argue that this way is too narrow. Guot kayo. In reality, it is wide enough for the whole world. If the world choose to accept it, instead of worrying about how limited it sounds to have only one way, we should be saying this: thank you, God, for providing a sure way to you. Amen. Ano, naggan kita, daggang nag-argue sa lisod mong sunod sa atong buhi nga Diyos, lisod ang dalan sa Ginoo padulong sa atong buhi nga Diyos, gamay ang dalan, mga igsoon, luag ni siya. Kung kitang tanan, matinud-anon mga lagad ya kaniya. Kung inanaman atong bation mga igsoon, kabalo man jud ta kinsa jud ang dalan kanya to. So, salamat Ginoo kay naga-provide kag maayong dalan padulong diha kanimo. Amen. As the way, Jesus is our path to the Father. As the truth, He is the reality of all God's promise. As the life, He joins His divine light to ours, both now and eternity. Jesus is in truth the only living way to the Father. The only way to a better life. Jesus Christ is the only way to a better life. Amen. Si Ginoong Hesus Kristo, siya ang dalan paadto sa maayong kinabuhi. Amen. Mga igsoon, wala na tay lain pangitaon pa. Wala na tay lain buhaton pa.
musunod ta sa tong buhi nga Dios. Kung gusto na tog maayong kinabuhi, padayon ta, magpabilin ta mga lagad sa tong buhi nga Dios. Taliwa, kabalo ta mga igsoon karon ang tibuok kalibutan mga igsoon nagasuffer tungod ining virus. No, kaning COVID-19. Nasayod ta na tanan mga igsoon. Muna, giallow sa Ginoo, siguro mahitabo ni. I don't know, basi giallow yun siguro, sa gito para ipakita diya sa mga katawa na dili sa kalibutan walay bitter life. But we are continue, no, pagapadayon diya punta magkampo na, Lord, naaman yun ni, naanaman yun ni, liguna lang yun ko, Ginoo, protection ni akong pamilya, ana mga igsoon. Kaya nga naman, diya sa tong buhay nga Diyos, makabalo yun ta, eye-opener ni mga igsoon, nga din, diri sa kalibutan, walay bitter life. Diya kay Kristo, diya kay Jesus Christ, na adyo'y bitter life. Kay siya, nagagiya ka na to, padulong diya ka niya. In John chapter 10, verse 10, the thief comes only to steal and kill and destroy. But Jesus said, I have come that they may have life and have it to the full. Si Jesus Kristo, niya to diri sa kalibutan, para tagaan tag maayong kinabuhi. A bitter life. In reality, the world is not good, no? Dili maayo karon tungod na ay virus. But atong Ginoong Hesukristo still remain, no, nga maayo gyud siya. Taliwala ni nga taliwala ani nga testing sa atong kinabuhi. Taliwala ani mga butang na hitabo karon sa atong kinabuhi mga igsoon. Atong buhi nga Dios mao si Jesus nagpabiling maayo. Amen. Hallelujah. Let us pray. Labing gamana na mo nga buhi nga Dios, daghan salamat Ginoo. Nga diin, ikaw, naghatag ka namog, maayong kinabuhi, O God. You lead us, O God, into the better way. You lead us, O God, sa maayong kinabuhi. Nga diin, ka na nga kinabuhi, Lord. Dili jud na mo maangkon diri sa kalibutan. Siguro makaingon mi karon, Lord, inani among kinabuhi. But Lord, tungod si mong presensya Ginoo sa among kinabuhi, makabati yun may kalinaw, kalipay, gugma o grasya. Nga di, Lord, ka na, O God, dili jud na mahatag sa kalibutan. Lord, yes, makaangkon man malipay man minay, kalipay mahatag ka na mo sa kalipay. Pero kini o God, usa lang katemporary. Naamay kalinaw, pero temporary lang o God. Naamay gugma, but kabalo may temporary lang ni. But Lord, diha ka ni mo o God. Tanan Lord, dili temporary. Lord, salamat Ginoo, na diin ikaw ang Ginoong Diyos na nasayod sa tanan na mong ginagian. Nakita man mo, ni mo o God ang among kasing-kasing. Siguro Lord, napa may mga sala na naakaroon din, nakabilin sa mong kasing-kasing, kigamay lang Lord, tabangin mi, O God, pasailua mi Ginoo. Pasailua mi Ginoo na din, O God, makaangayan na yun mi, matubang diha kanimo. O maangkon yun na mo, O God, ang tinuod nga gugma, tinuod na kalipay, tinuod nga pakalinaw Ginoo, labi na ang grasya, O God. Nga din Lord, kana ang mooy niluwas diha kanimo, pinaagi si mong presensya, o pinaagi kanimo, O Jesus. Nga din, imong giula, imong dugo dito sa cross sa Kalbaryo. Susa karon takna, O God, nakabati kami malkalinaw. Makadayag mi diya kanimo, O God, na din, Lord, tungod sa imong pagkamaayo, you are worthy to be praised, O God. Angayin jud ka, pagadayagon Ginoo. Kay kung wala ka, O Diyos, wala jud kami. Busa karon takna po, O God, kami, nagapadayon kami sa pag-ampo, nga din, Lord, kaming tanan, tagaay nagtungag na kusog, na makalohutay, labi na, O God, kaning nai nagakalat nga virus, O Ginoo. O God, tabuni kami si mga hamili nga dugo. Bless us, O God. Hallelujah. Protection ni kami, Ginoo, nga din, na sayo yun mi, O God, diya si mong presensya, na yun mi assurance nga way may tabo ka na mong adautan. Kundi, Lord, na yun mi assurance na kami, Lord God, kaning inner peace na mo, Lord God, na nakaroon sa mong kasing-kasing, mo kani ang makahatag ka na mong kadasig na din, Lord, assurance na way may tabo ka na mong adautan. Hallelujah. Salamat, Ginoo, sa mong nadungog na pulong, O God. Nga din, Lord, kato nga pulong Ginoo, nakahatag ka na mong kadasig na magpabilin yun mi diha kanimo, O Jesus. Taliwala sa mga virus, O God, in the name of Jesus, amo ka na ginihingin lang, Ginoo, pinaagi si mong pangalan, Ginoo. Bisan pa, O God, among ginaapil sa pag-ampo kato mga katawhan, Ginoo, na na-infected, Lord, niini nga virus. Lord, diguna sila, tabangi sila, ug nagaampo kami, Ginoo, na paspas na pag-ayo silang kinabuhi. Na ikaw maghihikap silang kinabuhi, O God. Ug karon kung asa man sila, Ginoo, O God, comfort them, O Jesus. Bless them, O God.
Let your presence be in them also, O God, so that, Lord, mabati dyan nila, O God, ang imong gugman, ang imong balaang espiritu, magalihok silang kinabuhi. Nga din, Lord, tagaan mo silang assurance sa wadyo may tabo silang adautan, O Jesus. Hallelujah, in the name of Jesus. Bisan pa Ginoo sa ilang mga pamilya, Ginoo, Lord, tanggala ang kabalaka, tanggala Ginoo Dios ang discrimination, Ginoo, kay usay sila, O God, siguro karon takna gina-persecute sila tungod sa nitabo sa ilang pamilya. But Lord, I pray na ang gugma gyud ang mutig babaw sa matagusa. Lord, let your Holy Spirit, O God, na magalihok sa mong kinabuhi, Lord. Salamat, Ginoo, na din wala milain masaligan, ikaw lang yun, Ginoo. Sa imo na yun may nagasalig. Wala may nagasalig kung sa manang sa mungunahuna. But Lord, nagasalig may diha kanimo, kinasayod may Ginoo. So kung once musalig may diha kanimo, God, o sa tanan lakaw na mo, Lord, amo kang ilahon, ang imong gahom, Ginoo, among ilahon, imo kaming tagaan, o maayo nga dalan, padulong diha kanimo. Daghan mag mga tentasyon, Ginoo, daghan mag mga butanga dili maayo ahead of us, but Lord, there are greater plans na imong gihatag diha kanamo. Napadyot kay bitter life na igahatag diha kanamo, O God. Salamat, Ginoo. Musa, O God, karon takna, O God, kami nagalipay, nagamaya tungod giandam na nimo ang maayo nga kinabuhi diha kanamo, O God. Karon naman mi kasinatian nga dili maayo, but Lord, kani lumalabay lang. Patay mong saad ka na mo, hallelujah, dili yun na lumalabay. It remains in our heart, O God. It remains true, O God. O imo yun na i-fulfill sa mong kinabuhi. Tanan mong saad, Ginoo. Imo yun na ipakita diha ka ni mo, O God. Hallelujah. Himayaon ka, Ginoong Diyos, sa walay katapusan. Imo ang dungog o himaya, o daigon ka, O Diyos. Hallelujah. O kining tanan, among giampo, tungod lamang sa imong pangalan, Ginoong Isus. Amen. Amen. Hallelujah. May gabi sa tanan, and God bless.